gipahinomdom ni Kristo nga ang tanang tao tudluan gyud sa Dios. Nya ningon siya, ang mamati sa akong amahan, sa pagtudlo sa akong amahan kaniya, muduol gyud or muari gyud kanako. So di ta magtuo, di ta maghuna-huna mga igsoon nga kining atong pagtuos Ginoo, kining atong pagsimba, kining atong pagbinuotan, kining atong pagsunod sa gipahayag diha sa Bible, di ta maghuna-huna nga kita maoy hinungdan ani. Sa sinugdanan gidi ay gitudluan kita sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y naghunghong nato pinaagi sa Espiritu Santo. Gikono pangutan na imong tupad ing naunsay gihunghong ros Ginoo nimo. Ubay-ubay na gyung nag-text nako magpatabang kay na problema na sa pagbayad sa utang. Kana bitang tudluan ka nga pangutang kinsa may naghunghong nimo ana. Ambot lang. Kay ang Ginoo manggod kun mao na siya muhunghong nato niya atong paminawon, nyag ato nang sundon ang resulta kalipay. Pero kung ang nihunghong nimo ang yawa, ang resulta ana problema gyud. Muna inighunghong nga pangutang padung gyud ka ana pagkaputos sa utang. Labi na karon nga nanay mga online nga utangonon, mo click lang ka cellphone utang dayon. Gipasayon gyud maayon. Pero inig resulta nay uban na naghikog na kay nag-abot na ang utang. Nya kanira basang mangutangay karon pinaagi sa cellphone, hulgaon ka, ikuan ka ba kanang itorture ka sa imong hunahuna, mao nang uban maghikog na lang, di naman kapahuway. Iapil pa tong mga tao nga naa sa imong number katubang connection ba. Iapil pag text ako kapila na ko gitiksan, palihog kog sulti ani niya kay suod ra ba day mo ani, kay kundi ni kabayad sa utang iapil ka na mo patay. Mga naa diha kabuang muna siguro nato ang pag-ila kinsay naghunghong nato. Muna diri sa atong unang pagbasa si Filipe gihunghongan sa kanini ang Espiritu Santo. Gipaadto siya adtong lugar katong agianan nga wa na kayo'y tao moagi. Ang resulta di ay tua di ay dito'y yunoko nga nangitag katinawan sa gibasa niya nga bahin sa kasulatan. Niya mao dito'y tumong niya pag adto na ni Felipe iyang gi pasabot ang maong yunoko. Ang resulta nabunyagan ang yunoko niya si Felipe, gihunghungan na sad sa Espiritu Santo, gidana pod siya sa laing lugar, pero ang yunoko malipayo nang miuli sa ila. Ang gipasabot ni Kristo mga igsoon nga kung maminaw tas Ginoo mahimot ang tuburan sa kalipay. Kanabitang malipay ka sa imong silingan, sa may imong buhaton, hatagan gina nimo inig birthday nimo kay nakalipay man. Pero kana ganing tao nga nakaguol nimo, manghatag ka dili. Hatag ko taon. Basta nakaguol. Muna kanang asawa nga nakaguol sa bana, din agina muhatag og panahon ang bana sa asawa adto ihatag sa bana sa iyang mga barkada adto sa manok adto ihatag niya ang asawa magsige na sa giyaw-yaw ikaw ang naong nimo naa na lang ginas imong barkada ingon sa nang bana
nga ang saganha nimo nga pulos ra man na yaw-yaw imong gihatag nako. Di ba? Nya unsaon man paghatag og higayon sa bana nga makasinati og kalipay, ang una gyung buhaton dili gyud yaw-yawan sa asawa. Di gyud yaw-yawan. Unsaon man alagaran atimanon na. No. Nawa di ba mo sugod sa nasiyag paduol nimo kay lipay naman. Lipay. Mawta na dinhi nanay daghan na nimo anhi dinhi. Anhi pas atong parokya ba? Na may daghan manganhi, aka mo gud nganhi man mo ngano man basig nalipay sad mo dinhi. No. Lingi ay mong tupad ing na nalipay ka dinhi. Or naniid pa ka. Nalipay ka dinhi. Nalipay gani ka, balik-balik yung kaganha. Muna ang Ginoo nagtudlo nato nga ang atong kinabuhi dili gyud unta nato isalig sa tao. Anha nato isalig sa Ginoo. Unsaon man ang atong pangitaon, ang atong paminawon ug ang atong sundon mao gyud ang Ginoo, dili ang atong kaugalingon. Muna ingos Kristo, ako ang pan nga naghatag og kinabuhi. Nya kanang kinabuhi nga gihisgutan ni Hesus, kalipay ang meaning ana. O usabas mga meaning ba? Kalipay. Mao bitan ang langit gitawag og kinabuhing way katapusan, kay kalipay man nga way katapusan. Ang taong patay unsa may naong kakita na mo patay, nabay patay nga malipayog naong na usahay pero panagsa kayo, pero ang tinuod yung naong patay di gyud malipayon nganang patay gyud. Aw ba aw muna nigtan-aw nimo kaluoy ana. Ang tao sad nga magulanon ang naong sad niya murag patay. Ano bang di mo smile, dili gaan, dili maghatag og inspiration. Gikono katapusang lingi sa imong tupad ing na-inspired ka sa akong naong. Nangutan siya ba ing na akong naong ba naka-inspired ba nimo? So kamong mga asawa di na mo ka-inspired sa inyong bana, kamong mga bana di na mo ka-inspired sa inyong asawa, kamong mga ginikanan din amo ka-inspired sa inyong mga anak, kamosang mga anak din amo ka-inspired sa inyong ginikanan, mga matay gyud mo. Mamawa ba ang kalipay? Nya unsaon man pag-inspired sama ni Felipe, iya gyung gitudluan ang yunoko bahin ni Kristo. Way laing inspiration, dili ang atong kaugalingon mo'y inspiration sa atong isig katao, tagai siya og Ginoo. Nya unsaon paghatag sa Ginoo ngadto sa ato isig katao, atong alagaran, atong atimanon, atong pasabton sa kahulugan sa kinabuhi ni Kristo. Nya unsa may kinabuhi ni Kristo, nagantos og nagpakamatay para nato. Nabitay mangutana nako, Pader, wa na kay pag-antos karon, nako porting daghana. Di na nako masukod ang pag-antos, ibabaw, ilawom, kilid, ana, depas luyo, depas atubangan. Siya, relax lagi kay ka. Nako ako namang gikalipay ang akong pag-antos. Kana bang mo desisyon ka nga mauna ni ang akong kinabuhi. Nya ako na ning himuong murag official business ang pag-antos. Nahimo na kalipay kana lang pagpangitag budget para sa atong mga proyekto.
nakasuway na mo anak ka na mangita kag budget para ipa-eskwela sa imong anak. Sus, makutkot nimo ang dili katol. Ako sa zauna nagatiman pug kog pamilya, breadwinner ko, akong papa paralyzed, akong maguwang paralyzed, naanad na pud ko anang pagpangitag budget, pero wa gyud ko maratol nganuman ako na nang gigakos ang pag-antos. Kay hasta gani akong naong antosono na mandaan. Sugdan ako, akong naong, relax na ko sa akong naong. Nya, human, ang akong, kining akong pagkatao, daghan kay apan, daghan kayong mga undesirable nga mga kinaiya. Ako sang gidawat, antoson tani, naiusahay mainsultuhan ko, naiusahay malibak ko, tungod sa akong mga kahuyangan, usahay, biyaan ko sa mga tao nga ga-expect unta ko nga mo kuan ako, mo suporta, biyaan, nya na unta tay maayo unta nga kana ganing kahimtang, mukalitlag kawagtang, kay transfer sa laing mga pamaagi. Antos, punaan pa aning pag-anto sa tanang parokyano nga ari ihanok nako, way bugas, way dayapir, way gatas, hasta pa gani ang pagbayad sa ilang utang, hasta pa ning pagbiya sa kabit, umpan pa diya. Ako naman sa noy hanukan, dili sayo noy, ang inana. Pero pagkatamis diya pag-antos, basta ato ng ilhon nga mauni ang gibuhat ni Kristo. Hawa na, ma-relax na ka, ika-relax na, sige na lang tagbaligyag sila. Hawa na, okay kayo. Or unsa pa'y itudlo sa Ginoo, ang nakanindot ka na bitang mura na ta ni Felipe, nga dipindi na lang ba, asa ta dadon sa Ginoo. Kana gyud pinakanindot, kanang mahimo na bitaw kang alagad sa Ginoo. Relax gyud kay taana. Di na ka mag-alagad sa imong gusto. Kay kaning atong gusto mo ingon dayon ni pagpalit og sakyanan, pagpalit og yuta, pagtukod og balay para ibo, tiguma imong kwarta, padaghana imong kwarta, kinahanglan di jud ka masakit, kinahanglan di jud ka ma-failure, kinahanglan di jud ka mabati. Mao man ay demand sa atong kaugalingon. Sus ug ato nang kuhaon tanan, mas stress ka. Pero ang Ginoo mo'y nagmando na to, mingon ang Ginoo, sagdilag mamatay, basta buutan, sagdilag masakit, basta Diyos nun, sagdilag sawayon, basta sige lang kang higugma. Ana, yung kakaning nakasa, sagdilag budhian, pasailua lang. Ana, yan sa resulta, mugaan din imong naong. Mugaan ba? O na, pagaanan na ng inyong naong. Sunda ang Ginoo. Sama ni San Vicente Ferrer, wa siya'y laing pangandoy, kung dili ang pagsunod sa Ginoo. Ang resulta, nakahatag siyag dako kaing kalipay ngadto sa katawhan. Mahimo untang kalipay ang atong kinabuhi ngadto sa uban. Manindog ta.